Mga individual ug mga volunteer groups nga padayong mihimo sa ilang advokasya pagtabang sa katawhan, formal nga gipasidunggan kaganiha sa Regional Development Council kun RDC. Ang report ni Nico Sereno. Sakay sa ilang mga bisikleta, muhimo og pagpatrolya sa kadalanan kining mga sakop sa Base Camp Emergency Response Team o BCERT. Ang ilang mga trained og eksperyensyado nga mga volunteers anda mutubag og mga medical concerns. Magsilbi sab sila nga first responder, usa mo coordinate kung magginahanglan pa og ambulansya. Tungod ni ining advokasya, ang grupo usa sa giila sa mga outstanding volunteers dinhi sa Rehiyon 7. Atol sa Regional Development Council meeting, gipasidunggan sila kaganiha. Moabot na sa 300 ka mga kinabuhi ang ilang naluwas sa lain-lain nga mga panghitabo, lakip na sab ang pagtabang ug pag-deliver sa mga basic needs ni adtong pandemya. Do patrol and at the same time train other bike responders because supposedly we should stop now last September 15 because of the funding. We failed to get additional grant for the organization Sir Nico, pero sa kaluoy ginuotan this recognition came. Kung natabangan sab ang hisgutan, libuan sab ka mga kabataan ang naabagan sa ilang pagtuon ug nahatagan og mga libro pinaagi sa kausa sa usa ka 48 anyos nga taga Dumaguete City. Siya si Zacarias Mansing, giilang volunteer on wheelchair, kinsa mo'y founder sa Books for Kids project. Wala himuang babag ang iyang disability aron paglusad og programa makatigom og tabang alang sa moabot 250 ka mga public schools sa Negros. Mission-driven disability. So if you're going to ask me, Zach, what is your personal mission? This is my personal mission. Making a difference despite disability. Gipasabot sa nagpasiugda sa search for outstanding volunteers ang tinguha nila og panghinaot nga mutakod ang pagtinabangay og volunteerismo sa komunidad. Lain-laing mga grupo ug individual nga na shortlist sa pasidungog ang gipahalipayan og gitagsatag sa pagpaila kaganiha. Usa niini ang volunteer NGO nga Kaabag Mandaue. 15 years na gyud mi ani sa Kaabag Mandaue. So this is the first time that we are recognized and we are very humbled. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.